Hello guys, so for just now I just want to clean to what I just buy for this morning. Nagpalit ko ani isda ba, so ako lang gi-freezer ka. I'm so busy for this morning, so I'm just going to clean. Oops, no eating. Oh, the cat just waiting. Sure. I just do laundry. Lagi ko plato nakbe. Ha? Plato. Right? Oh, don't forget knife. Just bring that knife. Cuchillo. Here. Oh my. Good like. Cuchillo. Pinukutan niya siya, guys. Palit na ako pinukutan. Okay. Kangol ni mo yun. Tagay ko kita? Wala pa. Tagay ko kutsilyo nakbe. Kutsilyo ko. Ay kutsilyo. Kutsara lang. Ang iring ba kay hapit mamatay? Ha? Ang kana ay kana lumos tubig. Ay. Basa gila kayo. Makita ni ang sa wani. Yakatin na ni mo na okay para yan. Salang na. Ate Dayne. Ay. Sure mat na may. Oh, ay sa mo. Kayo. Kutsara nak. Kutsara or ano? Kutsara. Kunay kutsilyo, kutsilyo. Wala na may kutsilyo kanina kutsilyo ay. Ano, asa din na ano mo na siya. Ano unsa ni? Nahulog sa balde. Diri oh. Palit ko ni siya kagadiha, guys. Buntag ba na. So, malagyan na akong basic ko. Dili din ako maluto dayon. Agad-agad. Pinukutan ni siya, guys. Kaya doon mamis dagat. So, makapag tag fresh nga isda. Mukha niyo rin. Hoy, don't fight. Here. Isog sa ni Nini, tagay ko ko anak. Ang plato. Suga ni puti. Matag. Ginaw diha.
lang ko mama ni 50 na ako niya. Dili wala sila kay mama ba birthday na ako mama. I-surprise dato sila mama ba? Ha? Antay ka mama. Isog sa inyo eh. Saan ako mga lagay pagkaisog. Gutom na kayo. So sobra ka busy na ako guys sa akong ate, so nakalimot na jud ay nga wa man ko paniod to ya. Karon po kaluto man ako paniod to. Basta. Nagtuwa jud ko kay kanami kay sa baw. I think my friend is coming here. Kaya basta sinumbang isda eh. Kabuling niya pa. Basta ko gina kung iya basta ang isda ba, dili labay ang o. Di siya ganahan. Basta mga foreigner, di na sila ganahan. Ulo, na, samot ng mata, na, gawan eh. My friend not come yet. Ang way uyab, manisko ta. Manisko sa Seoul, San Jose. La. Ay pagwa. Right?
Hindi mo din malalim ka ng heartbroken ka sa. Sumot na kung naigo dyan ka sa love. May pagwa. Kung mamala na nga sakit to na ka sa kuan, may pagwa. Focus na lang. Just focus yourself. Just be happy.